Hello mga bay, nami karon sa Badja. Kauban akong mga balangga, si Kuya Erjan. Hi Kuya. Hi ka dito, hi. Hi sa inyong tanan. Inalin, hi sa inyong tanan. Oh, salamat kayo sa mga grasya. Rap-rap, isabak na ko. Akong kambal, kambal. Kauban na mga mong utol. Ba't nakapuk mata? Nagana kayo. Ayun na si Baby Angel, ang driver. Pag si Kuya, singalan niya ito. Anoy, pakulaba. Kuya Anoy. Ha? Brad Anoy. Si Brad Anoy, pakulaba. Ay, nagmaniho sa Badja nga mong isakyan. Paingon mo yung mulafe. Kuhawi na mo ang akong ipailisi. Ito, dito ang sapatos ninyo na iligid. Wow. Oh, magkula na mo dito sa kuha ni Rabaw. Asa? Nanami, usam ni Mayag na ni. Nanami sa Mayag, bay. tulay sa Mayag mga bay. Maklaro, dito lang. Oh, tinaw. Sa Mayag karon mo niyang view. Sa among balibot. Ay, kurog kayo. Nalibab na ang galantaw. Ang municipality of Mahayag. Kanang bake shop kanang sa Tubangan. Di ako nagtrabaho sa una. 800 akong bulan. Eskwela pa ko high school. Kana nga bake shop ay kana na karon. Di ako nagtrabaho sa una ni anak ko diya wa na kailan ako. Bisan daw magbangga Miss Mercado, di na daw siya kaila. Mao ni ang munisipyo sa Mahayag no. Municipal Hall of Mahayag sa Buanga del Sur. Oh, diara mga bay. Sityo, bay. Muna niya Balihan ang din Mahayag. ang balihon. Oh, bali-balihon na natin tuyokon. Salamat sa Ginoo, nakamot namin sa Mahayag. Taot-taot, Mulavi namin mga bay. Mulavi sa Buanga del Sur. Ano ba? Dito kay swimming pool. Asa yung swimming pool? Dito sa Liberta. Sa Liberta. Uy, nindot piya diya. Pero bugnaw ka ay sa matanan. Sitang adlaw diya. Oh, muna niyang Mahayag mga bay. Ay, nasa daw? Labi gini, bay. Labi din. Musakay siya? Musakay yung dapat mo. Kira mo balhin ng bata sa pangbangan. Maka-extra po ba? Tulo man to kabuok. Oh, unahin mo sakay. Basakya lang yan. Oh, diarang Mahayag mga bay. Oo, Mahayag. Oh, na ang iliti PC. Hindi na pa sa kuya. Diya ka kuya. Nagbayad naman ko karon sa PhilHealth, SSS. Apil na mo dito lang. Sa mong pag-ibig, sa SSS. Nana mo dito, apil na mo. Bayad na si mama. Akong princess, isunod ang ulo, princess. Tanaw dili. Hi. Kambal na ako. My twin. Twin, maraming kagit. Maraming kagid. Ayaw ko kaya. Sundok man kuya. Yan, rap-rap, Pogi. Si Papa Pogi. Tara akong kuya, gwapo kaayo. Kung kuya Erjan. Busy kaayo sa games. Okay ra na, kaya wala na may klase. Basta moingon. Basta moingon si mama, stop na sa gadget. Stop na. Hatag tayo ni mama. Kaon. Okay. Butan man yung mga palangganan ko. Ulo lang, isulod diri. Ano mga bay? Kabadja, may badja na may uso day karon. Ano man to? Di saan mo nakitaan? Sabi mo ulo. Ato siya sakit lang kanabitaw na nagpo yung panit. Naluoy. Luoy tanawon. Kuya, kita.
anak ani lang mga umay. Ang mo apikas anihunon pa. Surya po di ato lang Dali raman na kay kuan harbitis Ama mga joke na tutol. Oy, bay. Ate may kulabi bay. Mga ate may kulabi kami japili. Sa pili. Mapel mo bay, mga bay. Oh, dahil mag-snack ka sa McDonald's. Ang sana. Bisna bisa Macdo bay, magkudo ko. Doko-doko. Dayon mangihi sa KFC. Mangi si KFC, malibang mi sa pagadian bay. O, maligo mi sa doon sa kuan ni iligan. Grabe maligo, Brad no? Kalagyo na ba si Ton? Grabe eh. Mag-ilis mi bay dito mi Cebu. Mag-press and horse ito, Manila mi, lalayo pa. Mura, ka-tour guide bay. Layuan na ba ito? Kuya, wag, pang-waslik naman mga Dahil tulgan na ha. Mga on may sa kwan. Buyog. Pero ito sa vlog dito ba, di ko ka ubos. Nagpagalo. Katul kayo kung likod bay. Mm. Likod. Tama. Tara. Huwag ba sinanaya mong palit? So, Ano lagi? Asa basunis kay ikuran nimo. Sigo kayo bay. Kawang bra. Hasta kalo ako yapit mo pa Kalo. kalo. Anong hindi man blue nga t-shirt? Nga blue man kay mo gusto. Na may isa. Kaya mo na yung pang-uling ba? Ganang ang buko. Pang-uling? Ganang di maklaro ang buling. Ah, pang-uling. Dari mga bay, mag-pick up me sa LBC dayon. Mubalit sa ko kaning tangki sa gasol. Kaya bulungag di bay. Bay, hablungag ni mga bay to nagtuwad-tuwad mi sa yuta. Nagpunta ka ng apa ba? Apa. O kaya ang among abuhan na hugno in tawon. Pantayin ko na mo niya. Lang, uy, Ulo. ulo lang, dili sulod. Kulang kayo ba no? Ay, guwapa kayo ng umay. Hindi kayo ba? Wag ihag pa. Ino kayo mga humay dari bay. Oh? Ano bay? Scorpio. Scorpio ang kuhan. Saan na ang tambal. Tambal. Wild kid. Na may multana lagi. Lara mga bay, ang view sa palibot. Saan naman ni Tambulig? Oh, Tambulig. Nahan mo po. Labi Wala din. yun. Doon tag pulo. Ulo-sulo? Pulo sa mulabi. Ah, Mama sa una, nangka. Ang mas kadugan ni Panaw, nangka. Nahiya mong pulo. Ano na si Brad? Nangka, misang ano rin. Pariw nangka. Ang mas kadugan sa Panaw, ang nangka, nahiya mong pulo. pulo, unsa? Pulo. Unsa may buot sa buot, anak? Ang pulo, kung ano na siya, kasama rin kayong mga tibuang rin sana, munang pulo, ng pulo. Lingkod lang, lingkod. Doon na to sa Mulabi. So, muna ni ang view na to sa Mulabi. Nara pa, luklo na pinutpag pa. Ano ba yun? Hindi ta tanan. Luklo, Ay, pinutpag. galugdog, binutok. Nakita ba to? Kita to. Ay, nangani mga bay, naglugdog, binutok. Muna mong kinabuhi. Nauna. Lugdog, binutok. Nya, tol, manghagdaw, tol. So, tol. Magdalak sa ako. Dagsapo kay Karab. nya sa buton dayon tong nagtapok og butok nga pinili pod sa Tagara, mga sigarilyo ba eh. Wala ko. pinili pod na Pinli to ba kay noy. tagaan. Oo. Oh. Okay. Oh, Tagaan raman o kanang, ano niya, sigarilyo. Pinili po gamay ano ba? Nya tingala na ang tagiya sa basakan nga. Puno ang sako. Unsa man ni nanghagdaw puno naman kay sako. Oo. Mando. Oo. Mando. Tapos, ano, napuno ba kayo? Naman kayo pagkapin ba eh? Mamuksik. Tinapok ba? Mamuksik. Apil og hakot ang tinapok nya. El. Kumut-kumuton pag ito para di mahalata nga tapok. Kailan, tamag-tamakan. Tamag-tamakan na mo ba eh? Tamakan. Apa din sa mga binutok kala na ang tagiya sa basakan. Managan din mi ba eh? Ako tagiyak. Hasta nga sa ulang kinabuhi ay. Naatan ang kabuang. Artister naman ba eh? Artister na, di na kasapi. Di na ta kasapi ang mga daway, di na kasapi ang mga daway. Hindi na. Makasapi pa siya. Sa dili pa siya anihon. Manganin sa tunga. Tunga sa mangani. Daan. Makasapi na mga ni sa daan. Sa tunga. Di ba magpaani ang tagiya? Kauna na, namatay. Manggarap na ang mga daway tunga-tunga, pero di lata. Ana pa rin yung tagiyang Allah, kanindot sa kong humay. Pagkabos naman, napahak man bay. Kaya di ay giwa, nga, ginuuna, nag-ani eh. Artister man.
Yun na una, nag-harvest. Harvest na. Anong, hindi naman, sa pakaga ng mga harvester, sikop tanan. Ano na, mga anin ito mga gabi, bay. Dalang 5 sako. Bibi, naidagang sa Karon, kinang, karon dili na masilbi brad no kay ulo ka mo, sa isulod. Jesus. Karon kay, Pag-o na bay, pagbago naman ta, so, di na Dili ta. na may mga ani bay, manglungkam lang mi. Aw, sorry Lord. Lahir lungka. Pasiyaw ra. Si Aura niya mga bay, mga katawa ta bay ba. Karon nagbago naman ang binuhutan. Dagang humay ani bay. Nag-alagad na sa Ginoo. Kana Brad, si kana kaga na isunong busing. Oh, kanang 142 yang giputan sa likod. Ay iputangan ni ganiya. Oh, ibawang mo na yung bagsa. Kung utol mo ni kinamagwangan na mo, babay. Nya. Murag ako'y kinamagwangan nila tanan. Bro, bata pa man niya kung utol. Oh, bata pa ni gini bay, panitiri ba balagsang pa ni. Taros pa gini bay. Mo ni among kuya, kinamagwangan na mo. Membro ko sa NPA bay, naon puro sagtang. NPE naong puros agtang. Oh, NPA. Kauban na po nasa no permanent address. Oh. Ana mo papa bay, membro sa ABA. Atras Bohok Abanti Agtang. Amo na yung ABA. Unsa aba? ABA. Oh. Kanang Saan kanay to? book dire. Oh. Atras Bohok Abanti Agtang. Kung wala na dire sa ibabaw, Oh. dili na bilang stilin. Oh. Tawag na Shaggy. Shagilin ang buhok. Ano siya mga bay? Gilid ang buhok. Siyagi sa gilid ang buhok. Oh. Niyan sa batol. Mga iyon siya. Ngayon tabay, membro ta sa WB. Oh. So si WB, ganun walay buskanan. WB, walay buskanan. WP, walay busganan. O, tulo man na, world balance o water boy. Oh. O, walay buskanan. WB. O, Word balance, walay busganan, og water boy. kung pilitin yung dalawa, Oh. tago na po naman Hidalgo, bay. Hidalgo, sa mana? Hital, dalo, gutom. Mga bay, mga bay. Hidalgo. Hidalgo, hital, galo. gutom. Gutom, Hidalgo. Oh, namin nakatunan karon sa batol. Kung mo pretend silang gutom, ka nang kakauno na kagtaong, Oh. ananay mong abanti letter G. Oh. May isa kung sa mga letter G call. Oh. Gutom. Kaon mo. Ah. G, gutom. Abanti letter G, gutom na kayo to. Gutom na kayo kanang. Oh. Wa di kayo mahunaw na. Dito na kuramot, kuling kamot. Oh. Mo na mga bay. Oh. Bibog yung mo bay. Kami may kaistorya nimo. Dayon, si Ano? Dodong Kubkob ni akong utol. Oh. Kaya ako man si Inday Kapkap, siya si Dodong Kubkob. Dudong kubkob di bay. At your service. Pila na edad di mo karon tol? Kuan ra ba kanang 73. Og balihon. Tantay City bay. Antay City na akong utol. Salamat sa Ginoo. Oh. Magbuwang day ka na kutol og tulo ka tuig. Oh. Kay 5 ka tuig. Ako may Kay kamupangan ko. 15 anyos pa man ko. Okay, kinsi ba yun? Kinsi ang bungkig. Bay, kinsi ang bungkig bay. 15 ang bungkig. Itaguan ng 20. Di bata pa kayo? Oh. Mulabi na mi mga bay, mulabi. Malingaw ka tanaw na bay. Inaot nga nalingaw mo sa mga pasiaw kung utol. Oh, dera namin nakatinan. Sa mo to Tagalog man tayo. Nakatunan. Oh, nakatunan. Budi ki po to nakitinan. Nakitinan na. Nakitikan. Murag sa Bano style ba? Oh. Okay. Yan namin mga bay sa mulabi. Mula din na may bay. Cellphone sa ta kuya. Okay, padapli na mga cellphone kuya, itago na. Yan ay daghang tao diri. Kuya, tago na yung cellphone kuya. Mabunlutan ta kuya, mabunlutan. Tago na. Ano may mga bay, sige mag-bye-bye na mo, bye-bye. Bye-bye. Bye! Bye na utol. Bye mga bay. Salamat. Amping mo di- Amping mo. God bless. Ginoo. Salamat sa Ginoo pag amping mo di mga bay. Oh, God bless. okay. Ikaw kuya. Bye-bye na diri ah. Bye. Bye, daghang salamat. I love you all.